si Kung muhis ko tag giyam iran si Kay alang sa mga tao igsoon nga dili butog kag Ginoesos, anak siya nga pinaangkan. Masayon ba ni nang patuohon? Kamo silingan ni Maria. Ni kalit og ni Maria wa pa siusin si Jose. Ha? Dayon si Maria Okay, ang mga chismoso na ito ang sa mga hudyo. Maria, kaysa may inahanay mong panamkon. Siya lalang sa espiritu. Kamukunong silingan ni Maria. Masayong ba mo na dawaton? Ha? Masayong ba ni mo dawaton? Maria, ang sa may apelido si mong anak, ay apelido ni Jose na panday. Unya ka di mo amahan. Lalang sa espiritu. Do you think masayon ka na madawat? Sa nga status mga kaigsonan ni Jesus, Nga lalang sa espiritu mo hinungdan nga siya gipanamkon. Sa kadalang daan mga kaigsunan ang mga tao. Have all the reasons to reject and to reject Jesus Christ. Mo hinungdan. Ako magayong kaninyo. Bisag kinsa kanato nga nagaisip na malas sa tanang malas nini nga kalibutan. Bisag sa kaninyo nag-aisip, nga kamu sinalikway, ako mag kaninyo, nag-unas si yung risos, nag-isalikway. Tanawara, Juan 7.5, bisag mga egsoon ni Jesus, wala mo tuon niya nga Mesiyas. Kisa na ng mga egsoon. Katong half-brothers ni Jesus. Kay si Joseph, na ay pamilya sa una, siguro na beauty siya or whatever. Ang iyang mga half brothers, di mo too. Ha? Nausa no, na ba lalang na mag-espiritu ni? Sinelikway si Jesus, so to speak. Sa family, mga kaigsunan, wala siya dawata ingon na misiyas. O inong danigsun? Nga kung na makita ni Yunisus nga naas kalisdanan, Magdugo ang iyang kasing-kasing because He was there, mga kaigsonan. Tanawa Ang lima kalibo na nagtambong sa wale ni Jesus dito sa Galilea. Kilong-kilong na makaon. Ingon sa mga tinunan, magtutulog, pauliyon natin ni Ingon na ay gino'n ayaw, tanawa nga nung di pa pauliyon naging unang balaang sulatan And Jesus went forth and saw great multitude and was moved with compassion toward them and he healed their sick. Sa nagtanaw siya sa mga tao ng walay natandog ang yang kasing-kasing sa lalong nga kaluoy mga kaigsunan. Ako magayong kaninyo, na ay nakita na kita makabsanong pagkaon. Ako magayong kaninyo sa mga hilit-hilit ng mga kaigsunan nato na idaghan na wala mga pagkaon. Apara ako magayong kaninyo ang Diyos na tando ay eh, kasing-kasing. Mga siya sa atong iglesia na kunay atong sakop sa iglesia na wala gikaon tabangan sa tibok ng iglesia. Igsong, bisag unsang atong kahintang. Watay sa lapi na natay balatian na atay mga bayrono ng pa, na ay mga financial pressure, labi sa pagkaon ni karong COVID-19, mga kaisyon, pagkadaghan ang nawadaan sa pagkaon. Hapan ay malang kasulatan, sa nakita ni Yunisos kining mga tawhana, he was moved with compassion. Ako na naisgutan, nga karampulong compassion, Greek ka na, na figure of speech, nga buti pasabot, pagtano ni Yunisos, Mura hiwa ang iyang kasing-kasing. Murag putol-putol ang iyang mga tinay. Ngayang gibati ang kagutom sa mga tao tungod kay siya nakatilaw o kagutom. 40 kaadlaw, 40 ka siya magkakaon. Mao nang iyang na ekspresyon, unsa ang tao walay gikaon. Og ang iyang misyon ning kidaboya sa sumada diha sa sambingay sa mayo nga sa Maritana. bida ko kumagisgot ni niya, ato lang pikapon. Tanaw mga kaisal. No? Pagkakita niya sa nagbuyod nga tao nga daw patay, naon sabi siya, nanaog si ang dangki. Nanaog. Ugon niya ang sapah. Iyang gibubuan og bino og lana ang samad usa pa iyang gibugkusan ang sabad mga kaigsoonan usa pa gyud og iyang gidala sa higdaanan mga kaigsoonan tan sa gibuhat ni Jesus. imo makita nga ang kawad ang sa tao, walay balay ha masakiton gidagmalan nanaog, naog ang maayong Samaritan. O kanang maayong Samaritan hum nagsimbolo kana kang Jesus. Nga kung ikaw adunay samad nining kalibutan na espiritual, adunay ikaw samad nining kalibutan ng material, si Jesus manaog. Kay iya kang tambalan iyang bugkusun ang imong mga samad. So karon igsoon, ubas tabang sa Ginoo. Niabot sa ako na kini. Nga diha yang Ginoo resita. Nakasabot man tago sa resita bitaw. Oh. Matutag doktor. Sumbong sa atong balatian dahil laboratory exams a ah, sulat ay doktor og resita. Maglisyo na magkagbasa, ambot o gituyo ba sa doktor? Nga ang resita, di ma sabtan. Muragage o tikling mga kaigsunan ang Agis Doktor, Papa Resita. Paminawan ninyo, unsa ang resita sa maayong nga Samaritanon, alang ni Agtong ginagmaran. Alang ni nasamaran. Alang ni Agtong himat yun, mga kaigsunan. Pwede ba nga inyong ilista kining resita? Magperisita mo, Doktor, Kinintos ang bayan. Kining resita, walay bayan. So, ilista na ninyo. Ha? Kung sa mga pastor, niya, yeah. prescription number one. Ang tambal ng Jesus is salt free, vinegar free, and chili free. Inyo bakong kung nasabtan mga kaisunan? Ang prescription ng tambal ng Jesus, walay asin. Kay hapdus ang asin para sa may saman. Walay suka. Kay mungut-ngut ang samad kung imong butang suka. Walay sili mga kaigsunan kay magtiyabaw sa kasakit ang adunay samad. ni ang gusto ni Ginusos na atong buhaton. Alang sa mga nangasamaran kay siya, kaniadto na samaran man. Paano sa may atong gibuhat iso? Wala ano na to gamitang prescription sa Ginoo nga nga itong itambal sa mga nasamaran sa atong iglesia o sa atong silingan. Salt free, vinegar free, chili free. Pero sa atong gibuhat. Waba mo masayod. Na kanang nakasala nga itong igsun pag atong itabi-tabi -itabi mo na sili sa ang kinabuhi. Wala ba mo masayod nga sa ang tao atong ugkat-ugkat o ang imbanuhatan mao ka ang suka sa ang kinabuhi. Muna ang akong nakita sa sulod sa atong iglesia. Kung naa hinoy na sa muna mauni ang Ayaw kalimot. Patambalan sa ginukin ng mga samaron sa atong iglesia. Salt free, vinegar free, o chili free. Kung sa Ingon ingo ng ginoong, Bugusa ang saman sa bandage. Buti pa sa mo. subversion. Ayaw kulikaga ang samad sa imong iksyon. Ay kulikaga. Ayaw pislita ang samad, mga kaigsoonan Ayaw. Ayaw magnusi ang mga samad. Naging ng balang kasulatan, Og ang maayong samaritanon, Gibugusan ang samad. Bawang niyang bulhaton sa atong iglesia. Kung adunay mga nasamaran sa kakabus, pabugkusan. Kung adunay ng samaran tungod sa Gug Manila, nagibitaan sila, pabugkusan. Kung adunay mga kaigso nato, nga nag sa kalisod, walay salapi, walay pagkaut, pabugkusan mga kaigso ng samaran. Siranos version, ayaw kulikaga. Balo sa ang sarot kaya ba yung isoon? Kugi po doon ay ayaw pagsaligis dorkas. Magkugi ka. Muna'y sa saman, mga kaigsor. Ogo niya, gidala sa higdaanan. Higsoon, katundanan sa atong iglesia. Nga kung na'y atong mga kaigsor, nga wala'y mapuyan. Guba ang balay, bisag atong wala, salog, gabok na mga kaigsonan, ato ng katungdanan sa atong iglesia. Nga kinin nga tawhana, pagabugkusan ang iyang kawaladon. Sige nun, Sos. Sama sa usa ka first aider sa gubat. Medic. Medic, mga medical nga nagtabang sa samaron pero mismo nga medik mga kaiksunan otro pong nasamaran. Iyang giagbayan ang nasamaran o kining medik mga kaiksunan may samadusam. Mauni ang hinungdan na nun sa tanang mga samad na atong nagian. Literal, espiritual, physical o guban pa kinintanan na sabdan sa atong Gino. And he is moved by compassion. Why? Because he is our wounded healer. Yes, mga kaigsoonan. Kagamayra ni mga samad nga atong nagyan. Kagamayra, mga kaigsoonan. Sige, shows mo, naguna ka na to. Ang dagmal na physical grabe, kawala doon ano, may syuldo ba rin? ni Sos. Samtang siya ng minister. Wala. Nabuhi siyang mga amot o kayuhan sa mga kaisong. Mga nga si si mayo pa ang milo. Kaya naapay, bangab na iyang mapahuayan. Pero ang anak sa tao, wala siya'y unlan. Wala siya'y balay. Ang kaayo lang sa mga tao, mula iyang gisaligan. He was wounded, mga kaigsunan, literally. and figuratively. He was wounded. Ang ubang manguna tumingon nga, Pastor, grabe naman eh akong pag-alagad. Listen, mag-yapon po. Gusto mong mangyayog exemption? Ha? Ang tubag ni Gunisos, anak, ako gani, wa gani kong exempted. Ang ubang manguna to, magmahay Ginoo Asa man Grabe na nang kalison. sukat pa na kong panguna-una. lisod man yun ko igsoon e di ita bagun ta mangayog exemption si tubagon ta sa Ginoo ana kanang inyong kalison. mas grabe ako na ayaw mo pangayog exemption ayaw mo pangayog exemption broken hearted nagunob ba gi mong kasing-kasing gitray duran ka si Jesus gitray duran Iyang estudyante ang nag-tridor brokenness of heart. Jesus Christ experienced that. Mga ugun sa kahapnus ang imong kasing-kasing karun. Tungod kayo doon na ay naglimbong sa imong gugma, mga kaigsunan. Remember, Jesus is moved with compassion, mga kaigsunan. He is our wounded healer. Sa Salmo 147, versikulo 3, naging on. He heals the broken in heart. And bandages up the wounds. Ganahan ko rin nga version. Iyang gialim, giayo, ang samad sa inyong kasing-kasing. O iyang gibutang bandage ang mga ngol-ngol na itong mga samad. Mga Jesus, the wounded healer nagingon ng ginoo anak dool nako. Kaya akong butangag ang imong saban. So, kita nga na biktima sa sarkumstan sa aning kalibutan nga mo palayo sa atong ginoo. Bupadol tag mo yung ginoo. Na akong saman. Grabe nga infeksyon. Super ni nga infeksyon. Ngul-ngul adlaw gabi. Ginoo, you know, patuloy sa imong lana aron mahupay ang kangutnut sa akong mga samat. Ginoo, magkusi sa imong bandid sa kaloy. O Ginoo, dad ako sa puyanan aron ako makapahulay. He heals the broken heart, broken in heart, and bandages up the wounds. Exon Jesus Christ is the wounded healer. Tungon kay kin 4.15, akong balik ko nagingon. Kaya ang atong labawang sasirduti, makasabot sa atong mga kasakit o kaluyahon. Kay sa bahin siya gitintal, apanwa siya makasala. Sa bahin siya gitintal. Sa tanang mga kasakit nga ato karong naagyan, naagyan ni Jesus in one way or another. He can understand you makasabot siya mga kaigsonan, Kay nag-agi siya ni Ana. Karong ako magingong kaninyo nga na si Jesus na samaran. Aron siya mo bati o kalooy ka to. Mahinong nga gusto niya. Kay naagyan man niya ang kasakit sa mga samad nining kalibutana, literally, figuratively, ugun sa pa. Tanang samad, iyang nagyari mo hinungdan nga gusto ng Ginoos nga imong samad o ako samad gusto niyang tambalan. Gusto niyang tambalan. Mo nga karon akong idalit kaninyo. Inarit ko lang ni kay Pastor Sirano, walay talintos pag-awit. Ang awit nga gisulat na Avis Christensen o gihatagag nuta ni Lance Latham nga naguluhan, I found a refuge nakakaplag ako og taguan. Paminaw ninyo, akong i-translate o diary. Nakakaplag ako og taguanan Sa ako mga kabalakag suliran sa kinaboy, diha ka Iya kung gitaguan sa langit nun nga gugma. Iya akong nasabtan unsa mahandong sa akong kalag. Ug siya mi hung kanako. kan ako. Anak ako ikaw. Gusto ko kana i e personalize. Ilisam ko kana ng daw. Ha? Ilisam ko kana Wendell Serrano. Ako ikaw. Pulihi imong ngalan. Pulihi. Joey Okaya. Ako ikaw pagkatamis na itong madug, ang isulti sa atong ginoo. Anak, ako ikaw. Huwag nagingol mong awit. Si Jesus lamang. Si Jesus ragayod. Siya mo'y makatagbaw sa akong mga panginahanglan. Siya lamang mo'y makatagbaw. Dili ang akong salapi. Dili ang akong kadungganan. Apan si Jesus lamang mo'y makatagbaw ka na kay ang tanan akong mga gipasan nahimo nga padalangin sa di ako nga nahibalo na si Jesus haduul kanako igsoon ikaw ka adunay mga gipasan nga mga luran unsa ka bugat kini walay suliran apan ang gikinahanglan nga ikaw kaku ko gabating na nga duol si Ginusus kanato. Kay kung nagabate kita nga si duol kanato kining tanang mga palasunon mahimong magaan mga kaisunan. Kining tanang kabugat ug sulirat mahimong panalain. Every burden becomes a blessing when I know my Lord is nigh. Og nagingon dinhi. Akong ah, nakaplagan ang bililhon nga kalipay pinagi sa pagkailan nako ni Ginesos. Wala yun nako ako damhanin kalibutana, ng kalibutana nga akong mga kasakit siya mo'y akong taguanan. Kaysa di nga akong nakaplagan si Ginesos, walay gabun o walay maitum na panganod na bisagun sa kaitum mudanag ang langit nun nga kahayag na iyang ipadayag ka na Unsa nga mga ngit, ngit nga mga dagong ang mihapak ka nato. Dili masalipdan ang langit nun nga kahayag nga de yung nga to siya mga anak nga de bukatan. nga ang chorus na gengon, Only Jesus, only Jesus, only He can satisfy. Every burden becomes a blessing when I know my Lord is nigh. Nasayod ako nga daghan sa atong tingpaminaw. May babugat nga mga sularan kay kamo nagasumbong na, oh, ka ako. Ako ng grabe ka bugat. Hapanig soon ka nga nga nagasumbong sa inyong mga sularan, nga mga kanako. Atong tipigan kiningasada ng awit nagingon. nagingon Nga nga batag pala sa unon. Bisagun sa kabugat, mahimong magaan kung ikaw kako. Nagabati nga si Jesus, hadu ulit ka na to. Taposun ako. Nining quotation nga akong nakaplagan nga, usa oh, namin yung gaganahan nyo ko, paminawan nyo When you kneel before God, He stands up for you. And when He stands up for you, no one can stand against you. What a beautiful quotation. Ako binisayon. Kung kita mo hapa siyang tubangan siya mo tindog alang kanato. O kung siya mo tindog alang kanato, walay tao nga makatindog batok kanato. When you kneel before God, He stands up for you. And when He stands up for you, no one can stand against you. Pasalig seryos. Basta lang ang mudol kita kaniya, mutindog siya pag ka na to. O kung siya mo tindog sa pagpanalipod ka na ito, walay mudas mag na ka na. Jesus, the wounded healer. Magampo kita alam sa pagtapos. Salamat to Diyos nining gubot na kalibutan na mo. ipuyan. Salamat to Diyos nga uban ka na mo. Dagkong mga samad sa among kahintang. Samad sa kasing-kasing na naguba Tungod sa kaminyon nga naguba. Tungod sa relasyon nga naguba. Samad sa kagutom. Samad sa walay salapi. Salamat! Samad nga kami gisalikway. Salamat o Diyos. Nga kung kami mo pa sa mga atubangan, ikaw mo tindog. Alang ka ug kung ikaw mutindog, ka mo tindog, alang kanamo, Walay mudas mag, ka mo dasmag na makatindi ka O Diyos, o Ginoo ikaw adunay saman nga nag-alim sa among mga saman na kasabot sa among kahintang. Ginoo, you know, tabuni kami sa imong mga bukton. Hatagi kami ug kaluag sa among mga pagpati. Tungod kay lamang moy among dalampanan. Salamat kay ikaw nagatubag sa among pagampo. Sa ngalan ni Grisos Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Mungaya Sirano nga inyong igsonosab magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Sirano og ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod ngayon, magkita na usap kita.